Arang na kula, kado. Ya, grabe ang dako. Uy. Grabe ang dako. Dako guys Bangguan pa. May isda sa pa. Ano? Uy, nuko, stilan. Ay. Arang na kula, kado. Ya, grabe ang dako. Uy. Kadakon hawan. Grabe. Karena pang isa mo idake. Karena isa mo idake, agduha mo igugagmay. Oy, dake oy. Di kabuhay basta hawat emlan man. Hala day, Ili, dake pa man nimo day. Dake pa nimo. Hala, dali, dali, dali. Dali. Dak pa. Dali. Dak pa. Dali. Nan dagan mas kimyat. Tama slide ka. Minuang ra dali. Dali. Grabe dake oy. Grabe ra dake. Mo ni hawan guys. Dake buyag. Langoy na. Ya. Namboy po ba? Mangod ni. Magkapakapa enggak? Grabe. Mga pila ka na kilo ka. Isa ni ka kilo ara. Isa ka kilo na. Ito agis Bangguan pa. May isda sa pa. Ano? Isda sa pa na guys. Uy, nuko, stilan. Ay. Bangguan pa man. Suko. Masa musukol. Suko na ihawa na ka. Keagis uy. Keagis na Nar, makadako ka jo. Ang kamot kay ko ang good. Big. Big ayo big. Mami, takbo ni mo may. Langoy pa man. Good morning. Yan guys, hiluan ng Papa Gabriel lag isda. Hawan na rin sa taga pa no. Sa laing lugar sur halwan. Naman jay hawan dahil sa mga guys. Isda na si just tubig nga tabaang. Nas suba mak nakuha. Muna nakuha sang manghud hapon na. Nas taga na. Taga. Natagaan. Isang kuan ka ng tantaan ba. Swerte. Tulo ka bukid sa kuha nga na guys. Hindi guys, grabe yung daki akadyo. Ha? Saan mo nagluto? Ba, saan mapagluto deh? Ano ban? Hinalang ko no guys nga pinaut-ut ka ng pinawag sa baw ba? Unan una, hinagahaman, hinalangan, yes no? Kuanan og pinaut-ut, hinalangan. Gilaming man na guys, gahapon nakuha. Gilaming na mag sa kagabi napag isang taga na sa baba na. Oh. Ang gagong kamot na rin kuan ko rin sang tulo man kabuok nga nakuha sang manghud. Wala man na mabidyuhi ag duha. Busy mo kog hapon. Putol na fish. Kaabuya guys. Naminat ko anan guys, unan nagkaman butangan og espiso nga puno syaro. Nami na guys no. Kasi mukhaan og kuan. Haluan nga na. Syaro ni makuha guys nga grabing dako akazug taga Ano guys, kita ninyo. Nalakuan ning taga Kay bunak na pag-uwan. Tuba na naman guys. Mao pay paghatadan na naskimyat. Di mo gawas ka na nabi, taligsik day. Imbis mo pa'y paghamanahag panghayhay, guys, yung bunak ag-uwan. Kuda paghanglabunan. Ay, ginawa ko, mga puti, wapa na masugdi, guys. Kaya ang giunag mga dikulor. Kasi karang sa suhan na yung sugod ug labagas, mga alas 5. Arang pang bugnawa ka tubig. Pastilan, abtan niya pong kusuras, hindi ka muna. Tak ang nakog din ng guys, para sa akong paniud to. Yeah. Tiga mo na sad. So, mga ganitang roll. Basta natas bahay, guys. Tiga mo, laba, hipos. Uy, di tubo, di ay, di Di ang Gabriel gapong tubo, guys. Ang kataas kazo. Muna siya gitawag nga palina nga tubo, guys, kanina. Palina. Muna palina, kin.
Ko ana. Sa nga ni kanang high sugar. mo na himo sugar. Na tubo. Then na guys, agateng hawan. Haraka ka guys, buyag ako. So ana sa unan guys. Iluno dari. Ayan, pila ni kabuk ni sang cut. Alright, so ununan na siya guys. Paksiwin ko muna ito guys bago ko siya gataan. Okay. Ano ko kadugo guys, ubuyag. Panghawan. So mas jay hawan dari sa Bohol or halawan na laing lugar. So ang panakot guys, ag-ahos na po'y nabaliktad ron, ag-ahos na po'y gamay, pastilan di na po'y daghang sibujas o luya, kaning palit ko gahapon, nakalipat man nung kog apil o gahos, abi na hagda pa guys. So manit ang panakot guys, ahos, yan, garlic, and sibuyas. Zang apila na guys. Kaya naman ang unan. Ayan, paksiw in Tagalog and inunan. Inunan sa Bisaya. Ayan, dapat tayo, luya. Palami na sa jalangka. Luya. Hindi maganahan. And ang atong paminta. Dera guys, ang paminta. Butangan natin sa paminta. Lamiin ba? Yes no. Lami na sila ni guys ba? Na. O, kata na isang butangan. O, asin. Palasa ba? Hindi mo tabang. Okay. Ito na siyang butangan. O, suka guys. Kanin mo yung gamitin yung suka. Naman na si Zaya hang paut-ut dari. Paluto ba? Pero maut-ut na siya guys. Na siyang sabuan na rin. Tuno. Yan. So, gamay rin butang guys. Para pa kuan naman. Nga ba? Sinan. Kaya rong unja. Ato na naman na si Jang butang ag-ispisong tuno. Right, so ato na ni si Jang itak-ang guys. Para maluto na ning atong paksiw. Kaya ni ka-ut-ut na ni guys. Ini kawa na ni si Jang sabaw. Aho na si Jang. Butangan og tuno. Aho pa din ka kumutan. Spiso ra guys. Ay, butang na ni. Alright. Itak-ang guys. Mas nilan. Ito din ang luto na ba ni? Oh, yara lami ka jug hindi nang agtahoy guys. Lami ka jug isang resultas pagkaluto. So tak-ang na natin atong inunan nga hawan or halwan. Ambot sa inganda sa laing lugar guys. So asa ning tigaan siya guys ro maluto na ni. Hara mo patanawon sa guys iniglunod ta sa tang espiso nga tuno. Then na guys, so hapit na mahubas. Hapit na mahubas ang gatong giununan. So ata na rong ilunod agatong tuno guys nga espiso kaadyo karon tataud. Kanang ilunod ring atong espiso nga tuno guys karida. Ata na nang ilunod. Okay. So muna si Zaroy magpalami diha og samot guys. Alright na guys. Agatong. Yan na. Ato pa na nga pabukawon ron guys. Ini man haunon. Diyan na guys ning bukaw na. Hala, rang lami kaadyo bit ani tilawag. Ano na ba ni? Yan na guys, nagbukaw-bukaw na. Hala, oy, lami Grabe guys, piso ka. So guys, marga yilo-yilo. Ag isang, kuan, tuno. Kaya na rin haunon ka lang tatad guys. Kaya nakabukaw na si Ja. So din na guys, nanggihaon kaya arong di si Ja overcook. Okay, tanglilian bi. Wow, grabe. Lami ka so guys. Tilpabit, ang lamdagan kay ngit-ngit. Okay. Wow, diyan na guys. Arang kalami ka ajo at ng tinunuan. Uy. Alright, diyan na guys. Wow, arang lami ka ajo. Yan. Wow, diyan na guys. Nga na nagmapirson. Wow, rabing lami ka ajo. Arang lami ka ajo. Og bibi naman nga cute ka ajo. Diyan na guys. Luto na gatang hawan. Wow, arang lami ka ajo gi. Sinuban, pinaut-ut nga sabaw. Lepod guys, orang nakakazo ni liut gadari si Jas panaksan nga gamay, guys no. Almiya oy, yututan ninyo guys. Wow, lami ka ajo. Yakin sabuig imakim. Kaon. Lanta guys. Lantag hawan. Yung sa mo. Lanta. Lan pagkuwag imong sinilihan.
Lagi, sabaw. Nanta. Wala kukuha mo. Ito. Nautto. Yagto, lilong tanan. Nami ka gulong sa Wala labi. kukuha. Ito isa. Wala kukuha isa. Nami, nagsabaw pa, sakto ra. Eh, may sili lagi. May butang sili. Sabaw eh. Agar, Yummy, yummy. Huwag mo siyad. nami dyan basta paututan o Huwag ano. mo siyad na. Paututan ng suka, guys. Nga sa butangan ng tumok, ang nami ah. Angkim, kaan. Ha? Ini sabaw. Namig sabaw na. Namig nagdang sabaw, guys. Diba? Kani mo yung ganahan dani guys sa hawan kani jang aping. Kani mo yung ganahan kanina jang aping guys. Kani mo yung ganahan. Nay mo unod ah. Yang butang ag unod oh. Aping ba? Ang aping mong kanan. Pastila no kare ko jang aping tenga mi. Ang kanay mong aping. Nakaan la. Aping. Hindi ako gusto ma. Eat. Niututan ninyo guys. Wow. Yummy. Manjang aping dyan. Lami. Kau ken lamian ken. Lami ko no guys. Iaman day guys no. Lami, ay. Lamian guys. Lami, ma. Na, lawan ha. Ma. Hmm. Lami. Kado no. Nga naman ng batang naminaw. Guys, pasingin hukas ko kay trabaho. O kasi pabaga bergamot an taon. Ikan ba trabaho? Ching! Kimyat. At kunanin na. Kaan kimyat, sabuhin ng imo. Very good ka just kimyat guys. Muna pili ni batag suga. Gamatoy lang man sa siya. Kadog mo suga.